Unsay angay buhaton sa usa ka inahan nga adunay anak nga dili maminaw og tambag o walang nairespeto sa iyang mga kaginikanan o sa mga katigulangan. Again, unsa ang angay buhaton sa usa ka inahan nga adunay anak na dili maminaw og tambag o walang nairespeto sa iyang ginikanan o mga katigulangan. Ako, isip sa kainahan. Istoryahan ako ang tarong mga akong anak. Istoryahan ako siya ang tarong nga para maminaw siya sa kuha. And then, Laban kay! Kaya mo Ang yan! nagilong sa pagilong sa Jutay Kanilong. ako siya kanang tuluan o maayong pamatasan. Tuluan ako siya mo respeto sa mga katigulangan, pati sa iyahang ginikanan. Kaya kita isip ginikanan dapat respetuhon ta sa atong mga anak. Tuluan nato sila og maayong pamatasan ug mao lang nga daghang salamat. Thank you so much, Number 7.